Okay, may mudto ng sab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na po ta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alaga Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga Marte, dili na ron mahigala ko na ron sa matarong adlaw, Miyerkules. Adlaw na karon Miyerkules mga higala o padayon kita sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhon no pitsa 11 na kini mga higala sa bulan sa Disyembre, adlaw nga Martes no. Kumusta naman mga higala no, nang hinaot kita nga naa kitang tanan sa Kapiskay panglawas ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga buluhaton adlaw-adlaw. Hala no. So padayon kita mahigala sa ato ang mga buhaton ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang mga buluhaton. Abi no adlaw karon nga usab tarong adlaw Miyerkules no, pitsa 11 na kini sa bulan sa Disyembre tuig 2024 o padayon kita sa ato ang mga pagpaningkamot sa ato mga buluhaton. Abi na mahigala no, ato day nga timbayaon og may mudto usab ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata ug nga usab ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya. Abi na ako ding timbayaon og may mudto nga ato ang mga higala no. Of course ang akong mga classmate no, si Padre Obing Masyon dinha sa Siquijor, dinha sa Larina Siquijor. Ang ako usab nga kanang classmate usab no nga kining Kura Paruko diha sa may Himalalod no, si Padre Dami Hiramis. Ug nga manusab ang akong classmate usab din sa may kining Batinggil no, si Padre Tonton Arnaiz no. Kumusta na no, nang hinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay panglawas. Usab ako mga classmates sa Cebu no. Ang akong mga classmate din si Father Kipling Agravante no, si Father Glenn Bansong, si Father Oming kining Omen Mahusay, si Father Peter Necesario, si Monsignor Tingting Angkahas no, o nga manusab Agustin Angkahas of course no, si Father Joseph Anore, si Father Kuan kining Melton Medina. Mga classmate ako na mahigala no. So banda nga si Father Ike Herrera wala naman mahigala ni biya na. Daw di biya na to ana sa sabakan sa Ginoo no. O ang uban pa nako og Joey Belsinia, nalimtan si Father Joey Belsinia no. Kumusta na? Nahinaot ko nga ako mga classmate na gyud sa may panglawas no. Walay problema. O of course dili na ko malimtan friends forever no, si Father Rosdel Noel. Ayan no, pag-ubang ko ni Kanhi Obispo Noel no, Noel no, Bishop Noel no. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala. Ako day nakalimtan ako si Father Rosdel Noel no, ang ako ang friends forever. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala. Nahinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa panglawas di ining sayong kamuntuhon. Aboy no arita mga higala sa atong Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon bisag way ng utana. December 11 no, Wednesday. Ang ato karon nga santo patron December 11 mausi secondary sa atong listahan si San Damaso I. Ayan no, San Damaso I, Saint Damasus the First. Usa kini siya ka Santo Papa mga higala. During his pontificate was declared
during his pontificate that the official religion of the empire is Christianity, year 383, and Latin becomes the principal liturgical religion. His encouragement of Saint Jerome, he encouraged Saint Jerome, nga iyang i-translate ang Bible into Latin Vulgate and translation and scriptures, and declared by the Council of Trent an authentic in public reading, disputation, and preaching. So, kuan day kayo, memorable day kayo si San Damaso I Mahigala. Kaya muna sa iyahang rin, kanang gitawag na itong pangalagad, isip Santo Papa, nga nahimong official religion ang Christianity sa imperyo sa Imperyong Romano. Unya, ang iyahang sekretary kibali nga mao si San Jeronimo, iyahang giawhag na i-translate ang Biblia into Latin Vulgate. Unya, nahimo ang Latin nga kining official religion sa simbahan. So bana, unya, matud pa ang Council of Trent, the Council of Trent mideklara sa Latin Vulgate nga matud pa authentic in public reading, disputation, and preaching. So karong adlaw Mahigala atong gihinumduman ang lain na pong Santo Patron sa atong simbahan nga mao si San Damaso I, ang Santo Papa sa diha nga nahimong official nga relihiyon sa Imperyong Romano, ang Kristyanismo, ang simbahang Katoliko. Nala, may mundo na kanatong tanan mga higala. Ari na kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Vatican after 5 years, Vatican News after 5 years, human nga na kining nasunog ang Notre Dame Cathedral dito sa Paris, sa France. Formal na kini nga gibuksan niadtong adlawng Domingo. Gani adunay gitambungan kini sa libuan ka mga katawhan, o gitambungan kini sa mga dagko kayo nga opisyal sa tibuok kalibutan. Ang nag-una manghigala mao si Cardinal Timothy Dolan sa New York, o nga manusab si Maronite Patriarch Rednina Alray. Gani usa sa mga dagko kayo nga celebrity nga niapil ni saksi sa opening gyud may gala sa Notre Dame Cathedral, mao si ang bagong napili nga presidente sa Amerika nga mao si Presidente Donald Trump, o nga manusab ang kasamtangang presidente sa Ukraine nga mao si Volodymyr Zelensky. Balita manghigala gikan sa CBCP News, human nga na-elected siya isip kardinal, Pilipinong kardinal, si Cardinal Virgilio David, mipadala sa iyahang mensahe gikan mismo sa Roma. Nagpadayag siya sa iyang dakong kalipay sa dungog nga iyahang naangkon, o gipasalamatan niya ang katawhang Pilipino nga mao sa iyang gialagaran, samtang sa nga iyang gialagaan nila binagayon ang mga sa Diocese of Caloocan, diin siya kasamtangan mga arsobispo. Ug gani nagpasalamat siya dako usab sa mga Pilipinon nga nisuporta karon, nga nisuport sa mga pagsuporta nga gipakita alang kaniya. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ini kamuntuhon, ug padayon kita sa ato nga mga pagpangalagad pinaagi pagpangalagad dinhi lang gyapon sa atong istasyon DYWC, inyong tingog, inyong radyo. Abino ari na ta mahigala sa ato ang catechism adlaw karon nga Miyerkules. Abino karon day adlaw mahigala ani karon na diri sa Dumaguete, ari karon diri sa Dumaguete ang ato ang talahurong papal nuncio to the Philippines, si Archbishop John Brown, si Archbishop John Brown. Gani karong gabi, karong hapon, karong taon-taon mahigala, adunay misa nga ipahigayon diri sa katedral, o pagka alas 7 adto kami manihapon adunay testimonial dinner nga ipahigayon adto dito sa Don Bosco.
sa Don Bosco, no, kining ilahang covered court, no, mahay so kalang adto nga gustong mutambong sa misa, no, karong alas 5 mahigala, no, adun na tay misa o inang kansang main celebrant mao si Archbishop John Brown ug naa pod may manghigala, no, mga kaparian diri sa Diocese of Dumaguete. Nalanaw rin na kita sa ato ang topic karon, rin na kita sa topic the Holy Spirit, no, ang Espiritu Santo. Pero kung basahon nato sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 12 bersikulo 3, mao kini nga atong mabasa. Walay makasugid nga si Jesucristo ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. O kung atong basahon usab sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 3, no, matod pa diri, no, aron pagpaila nga kamo iyang mga anak gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak ngani sa tong kasing-kasing ang Espiritu nga nagtuaw, amahan ko. Ingon niya na, no, kining maong kasayuran mga higala sa pagtuo nagpaduol kanato kang Kristo, no, pinaagi sa Espiritu Santo. Hinungdan nga milambo ang atong pagtuo. Pinaagi sa bunyag ang unang sakramento nga atong nadawat nato gikan sa Espiritu Santo. Pinaagi sa bunyag ang unang sakramento nga atong nadawat gikan sa simbahan. Nadawat nato gikan sa Espiritu Santo ang bag-ong kinabuhi nga nagagikan sa amahan nga gitanyag kanato diha ni Kristo. Pinaagi sa iyang grasya gikan sa Dios napukaw ang atong pagtuo ug nabag-o ang atong kinabuhi nga diin atong mailhan ang amahan ug siya nga gipadala alang sa atong kaluwasan ang atong Ginoong Jesucristo. Ayan, no? So matod pa walay makasugid nga si Jesucristo ang Ginoo gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. Muna siya pinakanindot mahigala no nga atong pamalandungan nga pinaagi ay sa Espiritu Santo atong mailhan ang atong Espiritu Santo makaingon ba makaila kita kaniya nga atong Ginoo ug manluluwas, no, ug gani pinaagi sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 3 usab mailhan usab nato nga nagpaila usab nga matud pa diri aron pagpaila nga kamo iyang mga anak gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak ngani sa katong kasing-kasing ang Espiritu nga nagtuaw, amahan ko. Amino hingala, no, so mao kadto hingala, no, ang ato ang matudpad, no, pinaagi sa grasya gikan sa Dios napukaw ang atong pagtuo ug nabag-o ang atong kinabuhi nga diin atong mailhan ang amahan ug siya nga gipadala alang sa atong kaluwasan ang atong Ginoong Jesucristo. Pinaagi sa Espiritu Santo. Ingon niya na. Abino padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang mga buluhaton. Pero ano na tama hingala sa ato ang arin na ta sa ato ang mga pangutana o ato pong paninggabutan sa pagtubag. Pader, ang akong apo among pabunyagan apan kay napaangkan lang ang akong anak. Kinahanglan ba gyud nga magdala sa ngalan sa amahan ang bata? Magdepende na ninyo kung unsay inyohang kuan kanang magdepende na kung unsay naa sa rehistro sa bata. Ayan, no? So klaro na, no, pader, ang akong apo among pabunyagan. Napaangkan lang ang akong anak. Kinahanglan ba gyud nga magdala sa ngalan sa amahan ang bata? Magdepende na kung unsay kung unsay naa sa rehistro sa bata kay maora man ay among kopyahon, no? Ug unsay nusulat diha sa rehistro, maora po'y among ibutang sa rehistro sa kining baptismal register. Kay sa Canon 877 number 2 mao gihapon kung dili kasado ang ang ginikanan nagdepende na kung unsay anaa sa rehistro, no? Pwede nga magpagbunyag no? Pader, layo pangutana, pwede ba nga magpabunyag og usob? Dili na pwede nang pabunyag og usob. Gawas kung adunay mga rason nga diin kaduhaan
kung nabunyagan ba wala, no? Kanang dapat mo ingon bitaw nga nabunyagan na may pader apan wala ray kuan, wala bay wala ra ma-record na or makuyawan man tanan muna nga tagaan siya og conditional baptism. Nga kung tinuod siyang nabunyag, wala ray kapuslanan ng iyang bagong bunyag. Apan kung wala siya mabunyagi, valido na ang iyang bunyag ug nabunyagan gid siya. Pero dili ingon nga bunyagan siya kusog kuan ra gyud gitawag nato sa English og conditional baptism. Pero pwede ba nga misahan ang dili Katoliko kung mamatay? Pwede sa Canon Law 1183.3. Pero kinahanglan gyud nga mananghid pata sa obispo. Kasi obispo na mao mo desider kung ato bang misahan ang dili Katoliko. Magdepende na. Basta kay kaming mga pare dili gyud may magpasagad ana. Pero kung mananghid ta sa obispo unya human sa makuti nga pag-investigar o pinaagi baka sa Canon Law 1183, no? Pwede na siguro na pero mananghid gyud sa obispo. Klaro ha? Klaro na. Kaya doon na may usahay mga kaso yun na mahigala nga tungod kay ang mga anak Katoliko pero ang ilang ginikanan dili Katoliko muna nga di na malagi makareklamo ang amahan kung Katoliko ba sa bunya sa dadon sa simbahan o dili ba kay patay naman lagi siya. Pero atong tahuron kung unsay anaa sa iyahang kanang kung unsang pagtuuha nga iyahang gibansay. Pero kung namugos yun mo, pwede tang mananghid sa talahorong obispo o magdepende na niya kung musugot ba siya o dili. Matag ba siya pagtugot. Father, nganong man misa manggunta o gabi, paagi na nato sa pag... by the way, ako na ning ako na ning na tubag na itong nakalabay ng adlaw. Arin na tas laing pangutana. Father, nganong manaod man ta og Christmas lantern, ako nasa ning natubag. Ako nasa ning natubag itong masang adlaw, no? Okay, another question. Unsa man ang gamit sa kumpisal? Unsa kumpisal ba ni? Ang kampana. Kampana na a call to worship. A call to worship. Ato pa no, kini di ay kampana kuan kini aron nga magampo ta, no? Gitawag og magampo, manay panawagan nga ang mga tao mugahin og panahon sa pagampo, no? Okay, another question, last na lang ni kay wala na tayo oras. Padre, nganong manangkot man ta og kandila kung magampo kita? Na. There are so many reasons why we light candle. No, matud Padre sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12, unya si Jesus miingon na usab kanila, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako makabaton sa kahayag sa kinabuhi ug dili gayud maglakaw diha sa kangit-ngit, no? Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 12 ba kini, no? Busa ipadan-ang gayud ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdayeg sila sa inyong amahan nga atuwa sa langit. Base ini kung managkot kita atong nasunod ang kaning ang gihimo sa mga nahauna kanato, no? Kaya ang mga early Christians o mga nahauna nga mga Kristiyanos mao man gini ilahang gibuhat, no? Ang early Christians adto sila magampo sa katakom sa lubnganan sa mga martir ug ngit-ngit man didto nya kinahanglan sila og kahayag, no? Ang mao nga kostumbre nadala nila bisan anaa na sila magampo sa kahayag sa katedral sa simbahan, nagtimaan sa presensya ni Kristo. Sa ito pa, ang kandila di ay ang kahayag sa kandila, nagtimaan sa presensya ni Kristo. So ato sad na, no? Doon walay makalalis na to ni anak kay kustumbre naman na sukad pa sa una, no? Kustumbre na ba naanda na tong mga Kristohano, no? Dili kita makaingon nga nasayop sila ni anak tungod kay doon naman po yung mga teksto nga gibasihan ni anak. Kay si Kristo matud pa niingon man sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12, ako ang kahayag sa kalibutan. Sa ato pa, aron pag-ila, o pagpakita sa atong pagtuo nga si Kristo ang kahayag sa kalibutan, indagkot po taong kandila. Di mga laing relihiyon, o dili sila mutuo ni ana, natural, dili, yun, dili man sila Katoliko. Noon, magdepende na nato ng mga Katoliko, no? Ang ingon ni ana ang atong gituuhan, dili po sila
makalalis ato ni anak kay mao man ay ato mayingon sila nga wala sa Biblia na abay po sa Biblia kani dai giingon sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12 ako ang kahayag sa kandila sa kalibutan. So maingon dai sila nga kandila dai na dili na lang kita maglalis ana no sa mga kung unsa imo pong gituuhan di sabi makiglalis ninyo kung sa mo apong gituuhan dili ayaw po lamang pakiglalis namo kay usa po inyong gituuhan dili ra po may makiglalis ninyo kay inyo man na klaro ba aron dili ta maglalis kabahin sa pagtulunan ni Kristo kay pagtulunan ni Kristo kan ba yan balaan ba yan no kung unsa ana sa atong kasing-kasing mao ra po atong tumadon. Okay, naksalamtan ko pwede lang nakitakutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Father Edwin Academia Akab maana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios no kagahong tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.